Puntos ni Katulpos. Dili mahitabo og dili nako kaya nga ako lang himuon ang kontrobersyal nga Jensen Dream. Ang Jensen Dream usa ka pangandoy nako nga one day moabot unta ang panahon nga mahitabo ang dakong kalambuan sa atong gimahal nga syudad sa Jensen aron makaangat sa karisod ang daghang katawhan. Apan nakahibalo ako nga lisod og imposible kining mahitabo kay kamo lang ang nasayod kung kanusa kini ninyo sugdan sa pagbuhat. Ato kining puntohon. Unang punto. Puntos ni Katulpos. Tingali dili mahitabo ang ipangandoy tang kalambuan sa Jensen Dream sa atong panahon, sa atong generation. Maybe not in our lifetime. Ang akong pag-share sa Jensen Dream, dili saad o promises, aron lang kumbensihon nako ang katawhan nga ako ang inyong butuhon pagkamayor sa syudad. Ikaduhang punto. Puntos ni Katulpos. Ang tanang pangandoy sa kaugmaon sa syudad, sa tanang mga kandidato, ang apil sa atong Jensen Dream. Mao nga dili ang ngayan nga mag-away o maglalis bahin niini kay kung tinuod nga alang lamang sa kaayuhan sa syudad ang tumong sa tanan nga mga kandidato nganong kinahanglan man nga mag-away o magdinautay kita. Ikatulong punto. Puntos ni Katulpos. Atong i-inspire ang mga kabataan nga mangandoy og dagkong butang sa ilang kinabuhi. Let's inspire our youth to dream big things. Sa atong mga kabataan, ayaw mo kahadlok magdamgo ug mangandoy sa dagkong butang. Huwag matakot mangarap. Believe me, pangutana ang mga successful nga mga tao, hindi sila takot mangarap. Imposible man sa ibang tao ang iyong pangarap, but you can feel it from your heart that one day you can achieve it. Punto pinal. Puntos ni Katulpos. Ayaw ninyo guba ang bisan unsa man nga maayong pangandoy og damgo sa atong mga kabataan. Kinahanglan nga kitang tanan magtinabangay sa klarong direksyon kung asa kita padulong. Ang Jensen Dream o sa lamang ka wild imagination sa atong gipangandoy nga basin pwedeng makonsiderar nga mao ang atong direksyon para sa future sa atong mga kabataan. Puntos ni Katulpos. Managlahi man kita og opinyon og baruganan apan usa lang ang atong puntos. Ang damgo para sa kayuhan sa General Santos. Ikaw kabrigada, unsa ang imong Jensen Dream? Like Singapore, we should aim our dream for greatness. Atong mahalon ang atong syudad. Jensen is our home, ato kining balay. Jensen is our treasure, ato kining bahandi. Jensen is our pride, ato kining garbo para sa atong mga kabataan. Let's dream big things. Kay uban sa inyong kusog nga makasustener na arana sa leader. Kini si Brigada Dreamer Elmer Katulpos. Bagong vision, bagong solusyon. Barug Jensen! Alisto, higala ug amigo, andam ka na ba sa pagbago? Puntos ni Katulpos.